Imuhang script. Script nimo, script ba? Wala man. Ito bagpaka. Ayaw magtubag ba? Ay! Uy, ma'am, yung baso. Baso nimo. Baso. Uy, dili ko manglilimos, ma'am. Ma'am, di ko manglilimos. Di ko manglilimos. Dali ka sa pangwarta di ano. Oh, oh. Ay! Bisan sa imo ang magtulog man yakon gyapon kay kaanamala ka. Ay! Ako si Celine, usa ka vlogger, simple lang ang kinabuhi, walay gitamakan nga tao. Tama ka diha. Ay! Gong. Oh, Nakoy dula. saan na? Nakita na rin ako. Oh, Kung kinsay pinakahinay mo sagpa, maoy daog. pinakahinay? Sige. Ikaw na. Sige. Daog ka. Daog ka ko ah. Noong sagit. Hindi ko ano nimo daog po nimo Hindi mabayaran ng 50. Ay! I want problems always. Swerte. Kumot, kwarta yun. Ay, gago. Ngita dyan ka masakitan ka ba? Kawatan dyan ka animala ka. Taga. Sorry. Ha? Ibalik. Kawatan ka animala ka, ha? Ay! Gano'n ka ramamang ka? Ha? Saan ang orasa? Nanghilo na ako din ng balay. Naghugas na ako. Ipakaon na ako mga bata. Wala kayo laing trabaho. Ikaw, nagigat-igat ka? Saan ang orasa? Tansa. Kinsa daig ka? Ay, ma'am. Parcel. Ganina na ako nagpaabot. Ma'am, parcel. Sorry. Sado ka ay. Ay! Selen, wala ka sa kuha. Oh. Hindi ako kadlaw na uli. Ay, Oh. mag-inom ko sa mga barkada. Ha? Oh, sige. Agay. Oh. Ito sa ngipon eh. Ano naman? Sakit yung ngipon. Dili na kumunda yun eh. Lakaw na. Hitugtan ka, di na naman ka mulakaw. Ay!